Hello? Kauban ako karon ang duwa ka bata nga mga badlongon. Kinsa imong pangalan? Ikaw? Bobot. Si Sansan o si Bobot ang mga bright nga bata. Danhid. Og ako si? Kailagi na siya sa ako. Og karon mga higala, na ako ipangutana sa mga bata og ansira nilang maayo. Okay ra na mga bata? O sige. Ang pangutana, nganong na may mama og papa? Ngano man? Kinsa inyong mama og papa? Mamita! Mamita og Daddy Lo. Nganong naaman na sila? Naaman! Naaman sila. Diba? Naman si Mamita, Daddy La. Para magpalit sa inyo og dress? Naman amog dress. Ibobotay. Naman katangkan. Lahi na po nga pangutana. Ready na mo sa lahi nga pangutana? Sige. Nganong naamay upaw? Dara! Nganong ang naamay upaw? Siya! Para Guwapo! gwapo. Ada, gwapo daw upaw. Agree? Ang next nga pangutana, bad ba magkaon og candy? Dili! Dili! Ngano man? Chocolate! Bad man daw na, ingon si mama. Dili! Nganong dili man bad be? Bad magkaon og candy, bot? God! Boy! Bad dili. Boy! Bad? Dili! Magkaon ko candy di man niya, magsakit akong ngipon, bad di ba? Diba? Bilang! Bilang! Unsa inyong favorite nga pagkaon? Dili! Ha? Chocolate! Chocolate? Ikaw bot? Bibitet! Ha? Kaon! Kaon. Unsa imong favorite nga gatas? Saan sa... Masa! Baso sa baso. Ikaw bot? Unsa imong favorite nga gatas? Ito, tapas. Bear Bebang! Ha? Bebang! Meman? Dili! Ming. Sige. Unsa inyong pangalan sa iro? Pangalan? Pepsi! Tipsy. Kailan ka na tipsy, bot? Pepsi! PC daw, PC. Di, tipsy man. Hiro man to! Unsay tingog sa iro? Aw, aw. Aw, aw! Ana. Aw, aw! Unsay tingog sa iring? Unsay tingog sa kambing? Kambing! Me. Sige na! Ang kabalo! Unsay tingog sa chicken? Alis ka daw? Ay, di! Ang kabalo! Unsay tingog sa Carabao? Oh. Ano? Oh. Unsay tingog sa monkey? Bot, unsay tingog sa tiger? Daddy man! Daddy man? Dili! Tayo Spider-Man sa tawa! Ay, Spider-Man. Sa tawa si Spider-Man! Tiger ba? Tiger. Rawr. Lion. Unsay tingog sa lion? Lion? Oh. Rawr. Wow! Nganong naa si Presidente Duterte? Duterte. Oh. Nganong naman tayo Presidente Duterte? Di ka kasabot! Di siya kasabot. O niya na, mag-eskwela sa ka ha? Dahil baka sabot na din ka ha? Bye-bye!